karadyo, ani sa ng atong bagong drama gikan sa RMN Drama. Nga makalingaw, makahilak, maka-inlove, o makalagot. Maong ayaw ninyo si Piata sa pagpaminaw ng atong mga drama. Ug daghang salamat sa mga nagpadayon ug suporta sa atong YouTube channel sa Radio Drama Bisaya. Ug padayon lang ta sa pagpaminaw mga karadyo. Maong ayaw kalimot sa pag-subscribe and like kadaghan pa tang maabot nga mga drama. Thank you very much everyone. Mahal kong kaaway. Just play them. Dili siya motubag. Basig mo tubag siya kung ako'y makiksulti niya. Sige. Niya ang cellphone ni Lira. Hello? Lira! Sabi nagkaon ni mo. Nagipagunitan man ni mo. Iyan ang imong cellphone. James? Oh, Nasuko ka ni Lira? dili ka si Lira. Si Alexa ni James. Ikaw si James kang photographer, dili ba? Nganong naan ni mo ang cellphone ni Lira? Ha, ma'am? Busy pa si Lira karon. Busa, ako lang unang makiksulti ni mo. Imposible nga mabisi siya. Ihatag niya ang cellphone. So, gide kayo mong duha si Lira, no? O sa may tuyo ni mo niya karon? Paningilan ko sa inyong kuwang sa kong pag-adto sa Isla Verde. Dako pa mo kuwang na ko. Pila? 10,000. Sa akong nahibawan, nabayaran ka na sa tanan. Busa, ayaw na paningil pag-usab. Pero, may mga hatagan ka na mo og laing 10,000. Kung musulti ka kung kinsa sa imong mga kauban ang nagpabilin sa Isla Verde sa diyang namiya na mo. Wa ko may baon na nang imong ipanulti. Naibaw kung may kauban kang gibilin aron maniid sa among kalihukan sa isla. Og nagkuhaan man niya si Ian og video nga dili maayong ipagawa sa publiko. Hain si Lira. Sultihi una ko kung kinsang nagkuhag video na mo ni Ian og mahibaw ka kung naunsa na si Lira. Hello? James? Naibaw kung dili ka ordinaryong photographer lang. Nga nung may katawa ka? May katawanan ba dahil sa akong gisulti? Yatag kang Lira ang cellphone. Ug may bawo ka kung kinsa ang nagunit karon sa original nga kopya sa inyong video ni Ian. Blackmail? Huh? Inyo may i-blackmail? O kung sabo mong duha si Lira? Ihatag kang Lira ang cellphone. Kung dili ka gusto, ya akong i-upload sa inyong mga kauban sa kumpanya ang inyong video ni Ian. Inyo gyud ay ming giplanuhan. Ihatag kang Lira ang cellphone! Magkigsulti siya kang Lira, Ian. Panuway, kahugot ining gigapos ni Ian ako. Tubaga kining James. Booking ka na, Lira. Imong kung sabo ang mikuhag video na mo ni Ian. Usa sa kauban ni James ang nagpabilin aron maniid na mo unsa. Tubaga! James! James, gigapos ko nila! Hello, nakabati ka na sa tingog ni Lira. Ako siyang gigapos. Busa, kung importante siya nimo, pakita na ko. Ug dad-a ang tanang kopya sa video na mo ni Alexa. Ayaw ba katawa? Pagkasliyo na si Lira. Mapapas kining tanan, Ian. Unsa? May giapas mo kang Ian unsa? Aw? Mao ka na ang gusto ni Lira. Usa, mao ka na ang matuman. Unsa man mong matangas mga kriminal? Saman, pakaslan mo si Lira o dili? Ian, nga nag-off man ang mga cellphone. Basi kung sa iyang buhaton. Kung mahadlok ta, musamot nga hadlokon ta nila. Pakasli na lang ko, Ian. Og mahimong normal lang itong kinabuhi. Promise, mahimo kong buotang asawa. Og inahan sa imong mga anak. Dili! Ian! Ian! Unsa ba ayaw nagtuka sa Lira? Ayaw pa dasi mong kasuko! Kining matangas babae ang wa na kinahanglanay ni kalibot na! Ian! Mangita taglaing sulban sa problema! Huwag ina yung liog! Ian!
kining klasihas babay ang angay hipuson ining kalibutan na. Ayaw lagi! Musamot ka na ko ang problema kung imo siyang mapatay. Boy, ina na iyang liog. Pamati na ko. Ako'y musulba din ang problema, ha? Pat yung giday ko, Dibog! Nindot ka na kay Patyon. Nganong mamugos magid mo? Nga pakaslan ta ka, ha? Unsa maging motibo ninyo ni James? Kwarta na busing. Ilang binay! Ala, pahiluman ko niya busing, oh. Sa ato pa nakatagaan di ay ko. Ang akong masunod ang imong giapas unsa. Tungod kay kun maminyo na ta, mahimo ka ng kabahin sa akong pamilya. O kung mga anak mo, ang imong anak may mahimong sumusunod. Hala, pang telenovela nga style. Hilom! Panuway! Husto si Binoy. Huwag ko magtuo nga iyon anak kabaday kadautan lira. Karon, tubag ako. Kinsa ka na si James sa imong kinabuhi? Kinsa siya? Aray sa baboy ang baktan! Kabihan ko! Oh, Nanawag siya balik. Hello? Atayan na mo sa kadlaw. Ugma, kinahanglang magkasal na sila si Lira ug Ian sa huwis. O kinahanglang legit ang kasal, ha? Eh kung dili, sa sunod adlaw, makita na sa inyong mga kauban sa trabaho ang inyong video ni Ian. O paglawig na kini sa social media. Bye! Lira! Lira! Gawas lang una iyan. Pato ni mamalik sa busing. Gamasuna. Kay, na, mahinay ka ron yan mo ni Larryang. Busing? Ayaw pala biginom, ha? Kay, di ka makadesisyon og tarong na, busing. Mura nagmabuak ang akong o nga maghuna-huna sa gibuhat ni Lira, Binoy. Huwag ko magtuo nga, ingon siya ni anak kasalbahis. Daan naman kung nagduda sa kinaiyan ng Larry ang busing. Mangiguay man na. Baga, gikayog na ang kwarta ang naa sa utong ana. Ni mahimo nga makita ni Papa ang video. Unsa na, Alexa? Ako gid ang mudaog, no? Ako ang umaabot nga rayna ining baye. Ako! Dili, Lira. Unsay dili? Kaklaro na, ana. Mapugo si Ian sa pagpakasal nako. O kung mahimo na ko niyang asawa, may katungod na sa kustanan niya masunod. Bisan makasal pa mo si Ian. Dili gyapon ikaw ang mudaog. Tungod kay dili si Ian ang makasunod sa tanang katigayunan ni Ed. Unsay bot mong ipasabot? May laing sumusunod si Ed sa iyang katigayunan. Kinsa? Ang among anak ni Ed. Dili. Mabdos ko sa anak ni Ed. Og ipanumpa ko dinhi sa imong atubangan nga ang akong anak ang makasunod sa labing dakong share sa katigayunan ni Ed og dili si Ian. No! Yes. Yes, Lira. Kung nagtuo kang masulo ninyong katigayunan ni Ed, pues, dako ng sayop ang imong pagtuo. Tungod kay ako ang legal nga asawa ni Ed. Og wa may gipirmahang prenuptial agreement si Ed. Meaning, ari na ko mapunta ang tanan oras nga mamatay siya. Panuhay ka, Alexa! O kung mamatay si Ed, tungod sa video nga gigamit ninyong pagpanghulga namo, edi, mas labing maayo. Kaysa iyo kung mamilyonarya, Lira.
Og ikaw? Sayon ka rin yung papason sa akong dan. Panuway ka. Daan pa ko. Nag-apas ka sa katigayunan sa tiguang maong nagpakasal ka niya. Parehas na tagpapil sa kinabuhi nila ni Ed ug Ian, Lira. Ang nakabintahalan nako kay nian ako sa sud sa ilang pamilya. Samtang ikaw, mamugos pa lang sa pagsuksok sa ilang kinabuhi. Husto gyud si Ian sa una niyang pagduda. Katigayunan lang siyang amahan ng imong giapas, Alexa! Busing, ayaw lagi palabigin, no? Imo naman noon ang gisagun sa yarok. Bugad ang akong dugan, Binay. Labad ang akong sa green akong tanan. Nahigugma lang ka, busing. Diha gyud magsugod ang tanan. Hala, Si Lira. Misinggit si Lira. misinggi si Lira. Nalingaw ba mo? O naglagot? O gikilig? Maong ayaw niyo si Piata o paminaw sa lain na sad natong mga episode para makasubay mo sa atong mga sunod pa nga mga sugilanon dire sa drama sa RMN. Daghang salamat!